balik ni Kristo makita sa tanang mata ug sa mga nagdugang kaniya. Kung walay nasayod bisan usa sa kalibutan, unya kay gingon makita sa tanang mata. Sa ato pagmasay lang kay doon na may makakita, tanang mata makakita man. Unya sa Matthew 25 size, doon na may nagsinggit ka, tan-aw ninyo kinsa ang pamanunon. Kinsa ni pamanunon? Si Kristo. Ang pangasaunon mao manan bala ang syudad kanang bagong Jerusalem. Tan-awa ninyo ang pamanunon ug sugatan ninyo. Kinsa kuno tayo tan-awan? Ang pamanunon mao si Kristo. Sa ato pa, dunay makapasidayan, dunay makapahibalo sa pag-abot ni Kristo. Kay doon na may nagasinggit katanawa ninyo ang pamanunon si Kristo. Mga kung dili na punta mo focus, di yun ta may balo. Magpabilin nga, magpaabot ka sa walay tinutubang pagpaabot. Mahulog sa walay kasiguruhan na ang atong pagkasayod sa kamatuoran. Kung dili ra katutog ng teksto. Mao nga, kung atong tan-awon kini, kaning ingon nga walay nasayod sa adlaw o sa takna. Adto ka mutan-aw sa panahon nga si Ginoong Jesucristo, nikatambong sa lamisa kay sa kananan uban siya mga dusi. Kay dito matong katatusan niya nga pagsalo uban siya mga apostolis. Atong tan-awon kung unsay iyang ipamulong nito sa katapusan paniapon sa iyang mga apostolis. Atong basahon sa Matthew 21, Matthew 26 nga po sa 29, kung unsay iyang ipamulong sa mga apostolis. Mga din kita dakato kay di tama himo ka na nit ang atong muna-una. Mao nga salamat kay sa atong mahal nga magtutudlo. Dili kita maulaw ni malisa ng musulti nga siya na nakaroon ang espiritu sa kamatuoran. Kay siya lang ang makatubag na ang adlaw utak na kung kanus ana. Pero unsay kamatuoran atong roy paibalo. Atong hatag diri ang computation kung kanus na. Kay doon na may panahon. Sumala na dili tungkol kaninyo sa mga apostolis ang mga panahon o kayunan. Sa tupad, doon ay panahon sa pagsulti na nakapagpadayan. Mao nga, atong tanahon. Atong basahon sa Matthew 26:29. Giingon dire. Og samtang nangaon sila, si Jesus mibuhag tinapay, o sa nakapanalangin na siya niini, kini iyang gipikas-pikas ug ngadto sa mga tinud-an. Gihatag niya nga nagingon, kumuha o kumaon kamo, mga 12, mga apostoles. Kini mao ang atong lawas, apil ani si Judas. Diya sa pagkaon. O gikuha niya ang kupa o sa nakapasalamat na siya. Kanila gihatag kini niya nga nagingon, uminom kamo niini kamong tanan. Kay kini mao ang akong dugo sa pakigsaan nga igaula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. Ay tinili. O sultihan ko kamo, unsay ang sulti? Nga ako dili na moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras. Hangtod ni adtong adlaw nga ako magainom sa bago niini uban kaninyo diya sa ginhalian sa akong amahan. Unsa ni sulti ni Ginoong Jesucristo sa panahon na diya sa lamisa uban siya mga lusi, nisulti siya sa diya nga nikuha siya kupa, ingon siya, busa sultihan ko kamo nga gikan karon dili na ako mainom niining bunga ang ining gikan sa bunga sa paras. Dili na ako mainom pag-usab niining bunga nga gikan sa paras. Hangtod nga mag-inom ko kini sa bangko uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Kadtong pag-inom niya uban sa mga 12, dunay repetisyon. Mubalik kay kadtong pag-inom niya sa bunga sa paras
uban sa iyang mga dose. No? Mubalik ka ito. Katong pag-inom niya. Karon ang pangutana, doon na ba'y nasayon ani? Sa mga unang surupot, sa unang mga mitungha, nga magsasangyaw, makatungkan na sila kanos ani, ning pagbalik niya pag-inom, uban siyang mga dose. Kung mauni mubalik siya pag-inom, dili lisod sabton, nga mo niya pagbalik ni Kristo. Kaya usahan niya pag-inom pag-usap uban sa dose kung di siyang balik. Bao na kinide, mo niya ang pagbalik niya, ang wakon na ritual niya. Muinom siya pagbalik uban siya mga dose, gikan sa bunga sa paras. Apan wa ko'y makatug-an ini, kung kanos ani may gawas sa atong mahal na magtutulog. Mao nga kanang giingon niya sa Matthew 24:36 nga walay nasayod sa mga adlaw ug takna ang buot kay gipasabot ni Jesus ana mao kadtong pag-inom niya pag-usab uban sa iyang mga dose gikan na ng bunga sa paras. Mao di ay kana ang iyang gipasabot. Mao nga kung diyan ta puto. Di na ta mo tuki sa laing bahin. Di ta maminaw sa pamagsasangyaw kay atong ibutang sa tulong nga mao na tinuod ang isudlan nun. Mao na tinuod. Diya dayon mahimo kang close-minded ang tao. Kaya di man ka mundukit na sa ubang mga magsasayod, di naman ka magsukit-sukit, di na ka magpakisayod, imong gisampungan ang imong dalungan na close-minded na ka. Nagkaroon kay doon na may Espiritu Santo. Nga magasukudlog na nato sa tanang butang. Kung maabot ka siya, kaning adlaw o takna, dili man mahimo nga, di siya masayod. Kay kanang Espiritu Santo manlalaban, labanan niya ang iyang buhat. Magpadala po na siya mga manlalaban na mulaban po siya ang buhat. Sama na ito karon. Labanan na ito ng buhat sa atong mahal na magtutudlo. Mao nga manlalaban po siya ang buhat. Mahimo rin manlalaban kay doon ay makaway. Ang galing mga bashers na sige dughan. Muna sige sila pang panulisog. Wow, pero di ako po sila po. Okay. Kung akong pamutan kong kanus at tinukod magka mo nga pinadala sa Ginoo. Pinadala magka mo sa Diyos sa kalibutan. Kung tinuod mo nga pinadala, magkatugaan mo kanus anak. Nahipalo mo kung kanus anak, kay sinubo magka mo. Pananglitan, ikaw amahan, magsubo ka sa iyong anak. Sa pagpapalit, sa usang kabutan, wala mo may mali. Wala may bawi sa iyong anak. Makapalit na ito. May tapunay na, ano na yung amahan, magsubo siyang anak. Sa pagpapalit, sa usang kabutan, wala may bawi. Dili, yun na may tabo. Kaya kung may tabo na, walay mahimo. Walay, dili patuman ang subo. Kung ang Diyos magpadala din siyang subo sa kalibutan, gikan na sa Diyos, pinadala ka sa Diyos, siyempre mahibalo ka sa tanan. Mahibalo ka makatugal ka, pinadala ka. Kung tinuod ka sinubo, pangutan mo tiya, kano sa aming agdaw utak na, may kagwala na sayod sa agdaw, wala na sayod sa agdaw utak na, adi ka sinubo sa Diyos. Kaya kung sinubo ka, makapangutan na ka, sa nagsubo mo, Ginoo. Pinadala ko ka, siyempre makapangutan ka sa nagpadala mo. Pero kung imo lang kaugalingon, pinahimo lang ka magsasangyaw, kaya nag-eskwela ka theology, philosophy, di yung ka tinuod, di yung ka pinadala sa Ginoo. Kaya bisan usapan niyo magtawag ang Ginoo, Ginoo, kano sa manito bali ko? Ani yun na kabagong sa Ginoo. Kaya di makatinuod ka pinadala. Nag-eskwela naman ka pagka-theology, mahimo ka magsasangyaw, mahimo kang kani pastor, mahimo kang pare. Dili man na kanang ang pinadala sa kalibutan. Wala man na mag-eskwela pagka-theology. Mga propeta, tanaw na to, sinubo to sa Diyos. May eskwela pa pagka-theology. Wala. Eskwela pa philosophy. Wala po. Kaya ka ng philosophy, dili man na sa Ginoo nga gitundo, dili man na ka Kristo. Ulusas 2:8, ingon niya ang philosophy.
usa ka pagpatuo ng mga tinuohan. Kunya kay filosofi man nila gispilahan, dili na usa na ka patuo nga doktrina. Mao nga dili na magsilbi ng inyong theology kung dili na mag-abot sa ingon sa walay nasayod sa adlaw sa tanan. Mao nga ato dayong tan-aw ang mga pasidaan ni Kristo may tungod na ng pagbalik niya. Ingon dayon siya, apan hibaloi nga kung ang Pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabion maabot ang kawatan. Matthew 24:43. Magatugaw unta siya o dili niya tugutan ng iyang balay pagasakon sa kawatan. Unsa day buhaton sa usa ka pangulo sa panimalay nga aron dili masaka iyang balay sa kawatan, magtukaw siya. Ang pangutana, kanang kawatan diya ang musaka, literal ba ang kawatan? Dili kinakitiran kawatan. Unsa man ang kawatan nga ni pasabot diha? Pinadaya 16:15. Ingon si Kristo, muandi ako ingon sa kawatan. Bulahan ang nagatukaw nagalabas ang abisti nga dili magbulingan. Atong basahon 16:15 sa pinadaya. Ingon ni tanawa, muandi ako ingon sa kawatan. Kanang kawatan nga pasabot, mao daya ang pag-anhin, ang panahon sa iyang pagbalik. Katong pag-inom niya pag-usap. Bulahan ang magatukaw. Isa kung ito'y mabulahan. Kung sa kanya alay termino ang bulahan, swerte. Yan, swerte kay kabrad. Bulahan ka. Para sa mga bulahan ka sa kabayan. Swerte ka sa kanang kabayan. Kaya na swerte, bulahan, swerte. Kinsa to'y swerte o mabulahan ang nagatukaw. Nga naman, kay pinaagi ni Ana, sumala na sa 24:43. Giingon man niya nga, ang Pangulo, apan di baloi, na kung ang Pangulo sa panimalay, kung ang Pangulo sa panimalay, nasayod pa unsang takna sa kagabion maabot ang kawatan, unsay iyang buhaton, magatukaw unta siya. Gali ang ila kung magatukaw, kay magbilar man sama sa nagbilar sa pinatay. Mo man ay ilang ipasabot anang magtukaw. Nya natin nagtukaw karon nga mga masasangyaw. Natibok gabi di matulog. Kung diya man galing mo na ipasabot ng magtukaw, mali ka matulog intero gabi. Wow, di maluwas. Kay tanan masakaman sa kawatan ay iyang panimalay. Malimbungan. No? Malimbungan. Busa ang atong kaluwasan diay naaday sa usa ka pangulo sa panimalay nga nasayon sa adlaw sa takna katong nagtukaw nga pangulo. No? Kanang nagtukaw mao nga dinuntis ka ang mabulahan dayon ang nagatukaw. Nga naman ay masayod man kung kanusa ang pag-amot sa anak sa tao ng mga si Kristo. Kanang pangulo sa panimalay. Kanang panimalay diha, sikta pundo. Pangulo sa pundo. Mao nay panimalay, dili na panimalay na sama sa atong ipuy-an karon. Kaya atong pangutang ako nila ko na sayo. Wa ko'y pangulo karon amahan sa panimalay nga wa matulog intero gabi kay magbantay. Sa ato pa ako na kaluwasan, tuwa sa pangulo nga nasayon na tungod kay nagtukaw siya. Nagtuon sa libok sa kalibutan. Naagay dia ang atong kaluwasan nga naman tungod kay dili masaka ang maong panimalay, ang maong mundo. Dili malimbungan, dili makawatan, dili malimbungan mo na'y tinuod nga kahulugan sumala sa gitudlo sa atong mahal na magtudlo. Ang dili kaning nga dili makawatan, buot pasabot kaya na dili malimbungan. Sa ato pa aron dili malimbungan,
ang iyang mga tao, mga membro sulod sa mga pundo. Kung sa iyang buhaton para di malimpungan. Pahibaw o sultihan. Sumalaya, magatudlo siya sa panangutan. Itudlo niya, kani mo ni adlaw, mong tuiga, mong ulana, pizza adlaw, para na di malimbungan. Kaya ang walay pagkasayod, usa na sa paglimbong na to. Mao nga, ang tanan karon nga wala masayod na ng panahon na, malimbungan, may salaan. Kaya asa man day, kung ako daw kung natawag lanzik, asa man day malimbungan ani, kadtong nasayod o kadtong wa masayod? Kadtong yung wa masayod, mao to'y malimbungan, sumala ko. Mao nga, kung diha katakutong, malimbungan kita. Wala yun nasayod sa alaw sa takna. Ingon niya, bisa naman manulunga sa langit, bisa naman gawa sa amhan lamang. Di naman po sila kung ba man nila tanawa, unsa nang nagtawag takna ngayang ipasabot. Unsay mga pangitabo anak, kung ito man kanus anak. Basta kay walay na sayod, di na sila putong. Pero ako ni ito kang ipay-balo kanila. Wala ka magdali nga mutuo sila. Wala na ito ang pagtuo na nila. Kaya di pwede na ito nagkuyuron ng mga tao nga dili mutuo. Naa sa ila ang panagot, naa nila ang pagtuo, pero atong ipay-balo. Kung kano sana sumala sa kaalam sa atong mahal na magtutuloy. Sumala ang nag-inom ni Kristo, nga mubalik siya pag-inom niya ng vino, uban siya ng bunga sa paras, uban siya mga apostoles. Kanak nga mao nga pagbalik niya, yo'y nakatug-an kung kanos anak may tabo. Gawas sa atong mahal na magtutuloy. Nganong nga naibaluman ta, nganong natugan man kanato sa atong mahal na magtutuloy. Tungod kay tan-aw nimo ang maong unsay kalihukan, unsay gisaulog anang panahona sa panahon siya pagsulti. Kaya ano man, nagkinahanglan may bawa nato. Unsay kalihukan nato, unsa tong tuiga, unsa bulana, unsa pitsaha. Nganong kinahanglan ato masayran to? Kaya doon na may giingon sa Ecclesiastes 1:9. Ang mamao kani adto mamao ugma, ug ang nahimo kani adto pagaynon ugma, ug walay butang bago ilalom sa inyo. Sa ato pa, history repeats itself. Mao nga kinahanglan nato nga may mawaan kung sa tong tuiga, unsay kasaulugan dito, kung sa tong bulanan sa ulog, kung sa pitsaha, kung sa kurasa, para na kadtong mga uugma, kadtong pagbalik adto, may mawaan nato kung kanos ka na balik. Kaya pinaagi sa mga school. Doon na may mga panahon, sumala niya. Ang itugutan, ang itugutan, ang dunay authority sa pagtukan, ang iman na laban ng mga espiritu sa kamaguhan. Musa ako rin tanaw. Kung unsay ka sa ulugan, nag-isaulog sa mga Hudiyo, isaulog at itong panahon na nilang Yesu Kristo, uban siyang mga apostoles. Kadtong panahon na, di yun ikalimon, di yun ikabalibad sa mga magsasangyaw, na pista kadto sa tinapay na may libadura. Kung sa may priba na ito, nga pista sa tinapay na may libadura, 26, 1-2. Sa wala pa nakabot ng pistaha, nagpasidaan siya sa iyang mga tinunan. Kung sa iyang pasidaan, kung sa iyang sulti, atong masahon sa Matthew 26, 1-2. Gingon na rin. O sa nakatapos na si Jesus sa pagsulti ni mga pulungan, siya, si Jesus, ningon sa iyang mga tinunan, kamu na ibalo, nga duha ka adlaw, sukad karon, maunga ang pista sa Pasko. O ang anak sa tao, itong yan na aron ilan para sa Diyos. Kung sa iyang pasidaan, kung sa iyang sulti sa mga apostoles, ningon siya nga, duha ka adlaw na lang sukad karon, gikan karon, muabot na ang pista o Pasko. Pista sa Pasko. O ang anak sa tao nilatong diyan aron ilansan sa Diyos. Sa ato, pagkali din paglansan niya, atol din sa pista. O galing pistaha, mo ni ang pista sa tinapay nga way libadura, nga pito ka adlaw. Mo nga sa unang adlaw ani,
Ingon na siya, tinuod na niya matinulaan. Atong pasahon sa 26-17. Ngadto sa 20, ingon. Og sa naunang adlaw sa pista. Pag-inom naunang adlaw, dili na nausang adlaw. Baik, kung kayo sa ulit pag-inom na, unang adlaw niya, mag-usang adlaw na kayo ng pista. Unang adlaw sa pista. Kung pa sa dunay, laing adlaw, numusunod. Na pista yapon. Yung sa naunang adlaw sa pista sa pinapay na walay ipapatubo. Si Jesus giadto sa mga tinunan nga nag-ingon. Asa man ang gusto mong ikaya namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko. O siya mingon kanila, adtuan ninyo ako sa katao sa siyudad. O ingnan ninyo siya ang magtutudlo na daingon ang akong panahon hadul na. O sa ulogon ko ang Pasko din sa imong balay uban sa akong mga tinunan. O gibuhat sa mga tinunan na gisubok kanila ni Jesus. O ilang hingay ang Pasko. 20. O sa pagkasaonsong na, sa pagkagabi na, tapos na, wala adlaw, sa onsong na, isalog ng adlaw. Siya may tambong sa kananan, uban sa napulog doa ka mga tinunan. Kung sa dito, sa unang adlaw, sa pista, sa tinapay, na way ni Badura, sumala na rin, mitangka siya sa kananan. Unya, kaling pistaha sa tinapay na way ni Badura, 7 man ni kaadlaw, nga magsugod ni sa 14 sa hapon, diya ang pag-ihaw sa karnero. 14 ni siya sa hapon, kung atong basahon sa Exodo 12. Kung kinahanglan na atong baseran, unsa tong pitsaha, unsang bulana. Kana gisaulog sa mga Hudiyo. Sumala sa Exodo 12 na kanang pistaha 14 ka na sa hapon ang pag-andaman na nga diya ihawon ka ng karnero. Ingon na diri sa 15, 12, 15. Pito na kadlaw. Ingon diri. Dito ka adlaw, magkakaon ka mo ang mga tinapay na walay libadura. Bisan sa unang adlaw, ipailayo ang libadura sa inyong mga balay. Kay bisan kinsa nga mukaon og sinaktan sa libadura, sukat sa naunang adlaw, hangtod sa ikapito. Kadto nga kalaga pagaputlon sa Israel. Sa 18, sa naunang bulan, o sa unang bulan, bulan sa Abib, dili January, dili Marso. Bulan sa Abib. Sa ikapulo o upat ka adlaw, pitsa 14. Sa bulan sa Abib. Sa hapon sa 14. Managpangaon kamo og mga tinapay nga walay libadura. Hangtod sa hapon, sa adlaw nga ikakaluhaan ug usa sa bulan sa Abib. Kanina ay vista sa tinapay ng way ni Badura. Diri nga sa 14 sa hapon magsugod. Hapon sa 14 mag-ihaw sa karnero. Hangtod ni at ito na ni sumala niya matapos din niya sa pizza 21 sa hapon sa bulan sa Abib. Unang bulan Abib. Sumala niya, unang adlaw man, mitangka si Kristo sa ubase ang mga tinunan. Tanawin din nato kung sa'y unang adlaw niya, kung sa pitsaha, ang unang adlaw sa pista. Sumala niya, hapon sa 14. Ang sunod ani, 15, pizza 15. Ang changes dito, utlanan lang sa duha kahapon. Ani, kung hapon sa 14, ang sunod ani, kaning utlanan ani sa hapon, 15 na. Kaning hapon ani, hapon sa 15, o sa hapon sa 14. Mo na changes. Pag abot ani hapon ani, bilang na ni siya sa pizza 15. Mao nga, kaning
Ang unang adlaw 15. Unang adlaw sa pista. Ato ko nang basahon kung tinuod ba. Hangapit sa 15 ang unang adlaw. Levitico 23. Kung 15 ba sa hapon? Pizza 15 ba ng unang adlaw? Levitico 23, 5-6. Ingon dire. Sana unang bulan sa Abib. Sa ikapulo o upat ka adlaw sa bulan, pizza 14 sa bulan sa Abib. Sa taliwala sa duruha kahapon. No? Asay taliwala, asa naibutang nato ng taliwala sa duruha kahapon. Hapon sa 14 o hapon sa pizza 15. Taliwala anay duruha kahapon. Sa duruha kahapon. Hapon sa 15 at 14 yung hapon sa pizza 15. Kung sa isulti, sa taliwala sa duruha kahapon mao ang Pasko sa Dios. Say, o sa ikapulo o 5 ka adlaw pizza 15 ani. Niining bulana abi mao ang pista sa mga tinapay nga walay libadura. Ang awalan kang Kristo. 7 ka adlaw magkataon kamo sa mga tinapay nga walay libadura. Sa ikapulo o 5 ka adlaw pizza 15 mao ang pista sa Ginoo. Diri ng unang adlaw, pag-isip sa unang adlaw. Bulan sa Abib. Mao nga kung atong tanawon ang kalendaryo natong panahon nga mitangka si Kristo base ang mga tinun-an. Bulan dito sa Abib. Bulan sa Abib. Mga ato may tanawon ang kalendaryo kay dili katong adong kanos ani kung walay kalendaryo. Mao nga kaming kalendaryo sa Dios. Nagibanhaw sa atong mahal nga pagtudlo. Mao ngayon ang yabi na masayod kita sa adlaw sa lakna. Kaya naman ito'y adlaw utak na. Sa ato, may kalendar kung may adlaw utak na. Kaya ang adlaw, ako sa kasimana, kumpus man sa mga adlaw, yung mga adlaw, kumpus sa 24 oras. Kung doon ay adlaw, doon ako'y bulan, doon ay simana, doon ay tuig. Bawa kung may bawa na ito, kung sa tuiga, kung sa bulana, unsang pizza, unsang urasa, diha maabli dayon ang kalinakan. Mahibalo dayon kita. Mao na itong adlaw at na, mo itong bulana, mo itong pizza na tuig. Nangita ka si Jesus. Dan karon kay may balo man ta kung kanos na to. Nasayod man ta kung unsa kung panahon na. Di dayon isod ang inom na ang mamao kanato, mamaugma. Bukang nahimo kanato pagahimo ugma. Wala rin kang bagay sa ilalong sa adlaw. Kaya nahibalo man ta to, mo-repeat mo to. Pero ang tuig di mo-repeat. Ang bulan, ang pizza, ang oras, pwede mo-repeat na siya. Pero ang tuig, continue na pag-iyak. Mga doon na dahil sukod. Ato na rin sa iron. Kanto na yung paglingkod ni Kristo Jesus, umat siya matinunan, bulan na yung kanto sa Abib. Di mo na nagkalindar niya kung panahon na. Kaya ato sa iron, unsa itong tuig ka? Tuig ka to, 33 AD. Bulan sa Abib, 33 AD. Kalendaryo dahil natong tuig, bulan sa Abib, way atong sa iron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muna ang kalendaryo sa 33 AD, bulan sa Abib. Kanang panahon na, aning bulan na, sumala di Abib, lingkod siya sa unang adlaw, sa pista sa tinapay nga way ni Badura. Milingkod siya sa kananan. Sa ato pa 15 na. Niya 14 na sa hapon, niya pag-ihaw sa kamero, pagpangandan. Hapon ani, dire siya milingkod. Sa ato pa 15 na. Kamimpit sa 14, niling tuig 33 bulan sa Abib. Ang 14 na,
tunog sa unang adlaw. Mo para sila sa may kamaturan nimo, mga adlaw. Ang kamaturan ini, dili nila ninyo masayran kay mag-agree man din ang kalibutan kay balungan mo sa formula. Samtang dili maparehistro sa Philippine Library, kaning kalendar nga di banaw sa among mga magtutulo. Itago pa naman ang formula ani. Pero kung ano mo dire, inyong mag-ion kaning kalendaryo sa among mga magtutulo nga 14,000 pages. Hindi ko kabuyag binagli, mag-ion ninyo, hindi ko makatulog ang 14,000 pages. Inyong mapitak ni ang kapaturan nga nung unang adlaw ni. Karon atong kwan sunan ni pizza 15. Katong 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Unang adlaw 21. Kaya ang 14 unang adlaw mo na. Kung ang 21 ka natapos sa unang adlaw. 7 days na nila pista. Ang unang adlaw sa pista pizza 15. Ikaduha 16. Ikatulo, 17. Ikatulo ay 4 adlaw sa pista, pizza 18. Pizza 19, ikalima. Pizza 20, ikaunom. Ang pizza 21, ikapito yung sumara niya. Ika-ipito. Ikalaba. Ako sa 26. Ako sa 26. Ikaunom, ikapito. Mao nga ikapito, sumara niya. Pito ni kaadlaw nga pista. Magsugod din niya sa ikapulo upat kaadlaw sa hapon. Managpangamon kamo sa tinapay nga way libadura. Hangtod sa ika-kaluhaan kung usa sa hapon. Pizza 21. Sa ato pa, kanang ikapito kaadlaw, dili lisod sabtong pizza 21 ni. Sa hapon dili matapos. Pizza 21. Mao nga kining pizza 21. Unang adlaw ni sa pista, sa ikapito adlaw sa pista sa tinapay nga libadura. Ang unang adlaw, pizza 15. Kay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang 21 ikapito adlaw sa pista sa tinapay nga libadura. Sumala sa Matthew 26, 17. Nagto sa 20. Unang adlaw, sa ato pa, pizza 15. Unang adlaw kaysa ingon siya sa wala pa ni maabot, ingon siya duha na lang ka adlaw. Di kan karon moabot na ang Pasko. O ang pista sa Pasko, ang anak sa tao igatugyan aron ilansang sa cross. Duha ka adlaw na lang moabot na ning pistahan. Kung katong sila magsugod, kanay pagsulti niya sa Matthew 26, 1 nato sa 2. Pizza 12 din siya nagsulti. Ano man? 2 ka-adlaw man. 4 sa 2 ka-adlaw sa 14. Pizza 12 man yun. Sa ato pa. Bisa ang mga pagsulti niya nga. Karoon, 2 ka-adlaw na lang. Ikan karoon maamot na ang pista. O Pasko. Kung ang anak sa tao, ikatog niyan ang bilansa sa cross. Isulti din siya na pizza 12. Kinsa isultihan ang mga 12 po ka mga apostoles. Pizza 12 siya misulti. Ang misultihan, 12 po ka mga apostoles. Mao nga, doon na yoy kaning ilhanan, doon na yung mga sign kaning basa sa Iso Kristo. Mao nga, unang adlaw, yun ya, sana unang adlaw sa pista sa tinapay nga way libadura. Idoon siya sa matinunan ng nagingon. Magtutudlo asa man ang gusto ninyo ni kayo namo aron sa pagkaon sa Pasko. Kung sa tubag niya, agtuan ninyo ang sa katao sa siyudad. Kung ingnan ninyo siya sa imong balay, sa ulokon ko ang pista, ang Pasko uban sa akong mga tinunan. O sa pagkasahusong, ani ng 15, pizza 15 na amin. Pagkasahusong, itampong sa kasakananan uban sa iyang mga tinunan. Asa nagibuhat sa balay ng tao na nasulat. Wala sa simbahan. Kay kung doon na pa'y simbahan na nitukod si Kristo atong panahon na, nga nung wama sa lingon, agto ka mo sa atong simbahan, kaya ninyo ang pagkaon natin doalan sa Pasko.
Wa man may sa ninong na adto mo sa atong simbahan, kung doon na pa'y simbahan nga natubod siya. Asa may ningon, adtuan ninyo ang sa katao sa siyudad. Kung tingnan ninyo siya, nasa imong walay, atong tao, sa ulogon ko ang Pasko uban sa akong mga pinungan. Asa may simbahan niya? Wala kang kung naa may simbahan. Dito ka din suko. Adto mo sa atong simbahan. Pag-anda mo dito, kaya ninyo ng atong kalang sa pagkaon nato sa Pasko. Mao ka lang ilang ingon nga, si Kristo nagtutod ko ng simbahan. Dako ng bakat. Dako ng bakat. Kaya ang simbahan nila, di ba, kanang building? Kay sa Juan Church. Kunya ang meaning sa church is a building. Sa ato ba, kanang simbahan, hindi na nila ikabalibad, namunta kanang building, mga simbahan ninyo. Dili itong mga tao, kaya isod kong inyo itong simbahan kong mga tao. Katong nanimba, dili ito may mong simbahan. Kung dili katong ilang isundan sa mga tao mo ito simbahan. Kunya kay sa Greek, sa old manuscript sa Greek, kanang Greek sa Iglesia, sa hubad sa English translation, congregation. Kunya ang sa meaning sa congregation is a group of people. Kung kanang congregation, mauna ang iglesia, kunya ang congregation, group of people, kanang iglesia, katawag din na, dili kay simbahan na dito. Kung nga kalapay yun ni Apostol Pablo, ang mga iglesia ni Kristo nangumusta ka ninyo, asa may nangumusta, katong mga tao, gagitawag kong iglesia na may nangumusta, katong building. Mahimo na, katong building, uy, ang simbahan na, ang building, nangumusta ninyo. Mga kanang ng iglesia, dili na building. Mga tao kayo mo man ay mamumusta. Namumusta ka ninyo ang iglesia ni Kristo. Mga nga, walay simbahan na natungkol si Kristo. Pero ako yung padayon ang mga uliman. Kinsi sa pagkasausong, hapon na sa kinsi, gabi sa kinsi. Alas 7 sa gabi, 7 p.m. Dirinitang ka, hiningkod si Kristo uban sa iyang mga pinunod. Bulan sa abril, pizza 15. Mauli ang pag-ingon niya dire, busa sultihan ito ka mo, na dili na ako ngayon na iningkita na yung bunga sa palas. Ang tod na inyong bagay na ako sa bangko nini, uban ka ninyo dito sa ginagawa sa aming mga. Tapos na yung pag-sulti niya anak, nga di na siya uminom niya itong panahon na kausap, pero uminom siya sa bangko, sa ito ba sa pagkabanaw na niya, uban sa mga apostoles, mabanaw po, uminom siya uban kanila pagbalik. Muripit niya ito. Kano sa ako siya disulti, pizza 15 sa unang daw sa pista sa tinapay ng Wali Balura. Unsang orasa, alas 7 sa gabi. Nanong alas 7 man? Kay mga mani numero sa Ginoo. Sige, yan din ang Ginoo mo. Mahula, yan ang na sa mga lingkod. Yung man ang Ginoo. Mga may numero sa Ginoo. Sige. Mga pito ni kaadaw. Sige. Ipahulay ang Ginoo pito sa ikapito kaadaw. Buhat ko sa aming pista, pito kaadaw po. Kaya kaning kalibutan, doon ay 2 ka 7. Unang 7. Pagbuhat sa kalibutan kasi kami kung may pahulay sa. Doon ay laing 7,000 years. Nasa 7,000 years, ikapito kaadaw sa Ginoo. Diha siya mubalik, mubanaw, na lang mga tatawan sa Diyos. Pero ako kayo ka na. Ako ng mga sayran, nabulan ko sa akin. Kaya kanang pista sa tinapay ng Wali Balura, dili ko na sa bulan sa Marso, dili ko na Enero. Sumala sa kasulatan, sa unang bulan. Kung sa unang bulan, bulan sa Abil. Ang pista magsugod sa pizza 15, ngunit ang pista sa Ginoo, pizza 15. Kaya 14 sa akin, mag-ihaw na sa karnero. Mga pizza 15 sa bulan sa Abil, alas 7 sa gabi. Dire siya isulti anak. Mga akong kung sa daw siya kamaturan na ito, na 33 dito. Kailan 33, dire na ito tungkol sa Kristo sipahan. No? Kung sa man di kamaturan niya,
paglansang ni Kristo o pagtukod simbahan? Di man kay pagkabanaw niya nagtukod sa simbahan, 40 days. 40 days, kaya sa tinaya, ika 40 days, makatukod ay sa simbahan, nagilutos, ang tagong-tagong naman itong apostoles. Mga apostoles, mahablog na magawas. Kuya, kisa may ang kauban kung nagbanday ang simbahan niya itukod. Basin si Kaipas, may limong panday dito, simbahan. Muna nga, kung makasabot na siya, ini mga tao nila, ini mga Katoliko, dili sa pagpangila mo, huwag yung simbahan na natukod si Kristo sa Jerusalem. Kung ngayon mo, hindi itukod ang simbahan ng Katoliko, diya pala, sityap na mo. Kaya ngayon mo si Kristo bilansan ka ng 40 kaadlaw, pumasya pagkabanaw, 40 kaadlaw. Diya sa nakikuban sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles kung sa istorya nito, mahadlok ng gawas kay lutuson sa mga Hudyo. Unya, isa may kauban niya kung nagpanday sa inyong katulisan ninyong sipahan nito ang panahon na. Naay kauban ni Jesus na panday. Basit iyan sa tupa ko yun. Mga nga, diya pa lang, kanang yung sipahan. Pero kung yun mo nga, itukod niya ka ng Christianity. Sa iyo po mga 33, 26 AD na, itukod. 26 AD, unsay kamaturan na karon ato danahon. Unsay kamaturan na 33 AD kanina tabo, unsay koy kamaturan na 26 AD na itukod ng ibis niya, yung mga Christianity. Aron hapon kining masayra, kining 33 AD. Kinahanglan masayo ka sa mga sukod, sa mga panahon. Kaya mauganin na kayo si Kristo sa mga Hudyo. Lucas 12:56, mamamaot ka mo, makamautuod ka mo muhubad sa daboy sa kalangitan o sa kayutaan. Apan nanong di man ka mo makamauhubad sa kapanahunan karon. Kani kapanahunan. Kung di sila kabaluan, mga maot po sumala ni Kristo. Mga maot di sila kani kabaluan muhubad ani. Pero pasalamat ka sa itong mahal mga Pilipinos. Ngayon, pagpunuan, sumala sa Biblia, na ang manlalaban, siya mo ang magatudlo kaninyo sa kalangitan. Kung di sila mapatudlo, di po na sila masayo kani. Mga akong ganaon kung sa'yo kamaturan, naa sa Daniel 9:24. 24 hanggang sa 27. Kung sa'yo di yung diha, kapituan ka simana, maw'y tagal ibabaw sa imong katawan. O sa imong balaan sila, Jerusalem, sa paghuman sa kalakasan, o sa pagtapos sa mga sala, o sa pagpasulod sa walay katapusan magkamakaron, o sa pagtuman sa pananaw sa panagda, o sa pag-ihog sa labing balaan sa mga balaan. Doon ay kapituan ka simana. Sunod, busa ay baloy o santa sa 25. Sa pagmula sa sugo, sa pagpayuli o pagtungkod sa Jerusalem, alang sa Mesiyas, ang prinsipe, mapito kasimana. Anak yung mapito kasimana. Muna yung mga panahon na kung dili ka maumuhuban ang mga pagtutugluanin, kanang mga theology, kanang mga philosophy, kung di ka mawanig ang hindi ng Kristo mga maot, dunay mapito kasimana. Alang sa Mesiyas, ang prinsipe, mapito kasimana. O kanuman, o duha kasimana. Tukuron kini pag-usap, uban ang dalan ng aguta bisan sa masamang kapanahon. Kung sa tapos ang kanuman o kasimana, ang Mesiyas magkapatyo, kung siya wala isang usap. Ito pa, ang Mesiyas, tapos ani, sa kanuman o sa kasimana, o duha kasimana, pagkapatyo. Mao na mamatay siya. Dili kay, Diyos niya mamatay. Doon na may role, doon na may spirit ng isubay. Naroon matupang niya sa itong Mesiyas. Sumala sa tanda, ang tapos sa kanuman o duha kasimana, ang Mesiyas pagkapatyo. Kung di siya mamatay, dili siya itong mga Mesiyas. Kung mapanaw sa katulad. Kung sa isunod, kung siya magpamatuod sa libon na tungkol, uban sa daghan, sulod sa usa,
kasimana. Mao ni mga panahon nga wala may bawi sa mga Hudiyo. Kay dili mo gula ka ng Mesiyas ang pagbihog sa labing balaan sa mga balaan nga mao si Kristo. Tapos ani lunay sukod na kapituan si tinta kasimana. Kung atong tarawang pila ka adlaw ng si tinta kasimana. Wa man kana simana. Sibing man yun na, wa man simana nga 8 days. Wa ko simana nga 9 days. Wa simana nga 6 days. 7 yun na, 7 days. Mao nga kanang si tinta kasimana. Kung atong pangutanon pila ka adlaw ang si tinta kasimana. Masaya atong buhaton atong i-multiply. Mao ni pagbubuhat. Ang si tinta kasimana atong i-multiply sa 7 days para may balata kung pila sa adlaw. 7 times 0, 0. 7 times 7 equals 49. Yung sila, kuha na po, mathematics na po. Asa sa Biblia mabasa ng mathematics. Na kayo mabasa litra po litra. Karon kaya may mabasa litra po litra na yung mathematics. Huwag kayo mabasa din yung malikon ng Diyos na doon na yung mathematics. Nagkaroon kaya may mabasa din ka mong tugong na tinuod ng mathematics. Kaya may mabasa ka ng mathematics, di ka mutuo sa mathematics. Manong mag-isip pa mga kasununidad sa imong malimang kakamuto ng mathematics. Isinggit sa kalibutan na kanay itudlo sa mga maestro na sayo, di na pwede itudlo kaya wala sa Biblia, di na tinuod. Kung mahimo nila kaundangan ng mga matutudlo sa pagtudlo sa mutuo tayo ng may mathematics. Pero kayo naman, mo ganyan na kinahanglan na masayog sa nini. Karon dili na aning mapito kasimana. Kay ganing kapituan kasimana, niresulta na 490 days ang pito ang si tinta kasimana. Dili na puta sa pito kasimana. Pila ka adlaw ang pito kasimana? Atong i-multiply 7 times 7 equals 49. 49 days ang pito kasimana. Galing kalumanong duha ka semana. Pila ka adlaw? 7 times 2, 14, 21. 7 times 6, 42 plus 1, 43. 434 days. 7 times 1, 7. Ang usa ka semana, 7 days yun. Wow, makinig ay 490 na kapituan ka semana, gibahin din sa tulo ka bahin. Gidibisyon siya. Nakiling mapito kasimana, kanuman o dua kasimana, o usa kasimana, kung ako bisay itotal, 490 man. Usay kamaturan. 434 na mao ang kanuman o dua kasimana. Dayon, mapito kasimana, mga 49 years, 49. Usa kasimana, 7 days. Total na to. 7 plus 9, 16 plus 4, 20, ganito. 4 plus 3, 7 plus 4, 9. Bring down 4, 490. Kaning mapito kasimana, kanumano do kasimana, o usa kasimana. 490. Ang pangutana, asa ko yung uno natin nga, mapamatuon nga, anong 33 din eh. Ito po. Ngawa mo na gila 33 din. Asa kayo yung ginunran na 33 din, ngawa mo na gila. Niya, kung tanawa pa na naman. Kung sa iingon niya, busa ibalui kung sana. Sa pagbula sa subo, kung sa subo. Sa pagpayuli, o pagtukod sa Jerusalem. Alang sa Mesiyas, ang prinsipi, mapito kasimana. 49 years. Bisa kita 49 days na. Ano na ako bang kagduin? Nano man eh. Mao lagi na kung dili na takuto. Di ta bumasa sa lain pa ni. Magtuta nga 49 ang usa pito kasimana 49 days. 49 days rin na. Pero ang pagkakita kung sa may mahimo nila ni 49 days. Naban, sa kabulan mo rin kami. Sa kasulatan yung nalilinggon. Ang usa ka adlaw, doon ay usa ka adlaw na ang katumbas usa ka libo ka tuig.
adlaw nga katumbas usa ka tuig. Asa na ito mabasa? Nasa Ezekiel 4, 1 ngadto sa 5. Naamya, ato ko nabasahon. Kaya basiwis lang kapitulo laway, versikulo baba. Naapod sa numeros, adilita sa numeros, inaapod dire. 14:34. Ningon dire. Ningon dire, oh. Sa inyong pagsulod sa yuta sa Kanaan, nga akong yatag kaninyo aron kamo magkapanag-iyang ini. Mga 14:34. Ay, Levitico na nito, sorry. 14:34 sa numeros. Levitico na itong mabasa. 14:34 ni Ara. Ingon sa ginaganon sa mga adlaw sa inyong pagpaningin sa yuta Kanaan, bisan kapatan ka adlaw, mo 40 ka adlaw. Na inyong gipaningiran kini, magadala kamo sa inyong kadautan, sulod sa kapatan ka tuig. Maingon nga ang tagsa ka adlaw, magaisip sa tagsa ka tuig. Amo na nga, dunay usa ka adlaw nga ang katumbas tagsa usa ka tuig. Pag-isip usa ka tuig ang isip. Natumbas sa usa ka adlaw, sumala sa 14:34 sa numeros. Mao kining 490 years ni. Kay kung himo na tuwing adlaw ra 490 days, wa gyud istorya na ako makita diya. Usa ka tuig sa mikapin. Why istorya ko 490 years. Karon ang ingon niya, busa ibalo yung sabda sa pagmula sa sugo sa pagpayunig o pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe, mapito ka semana. Ang sanay uno aling mapito ka semana o 49 years sa pagpayunig o pagtukod sa Jerusalem. Gikan sa pagkabihag sa Jerusalem sa Babylonia, ang Jerusalem natungkol pag-usap niya tumutuin 457 na negatibo. Kay sa 79 years balidere, gikan sa 536 kay diri man gisulat ang sugo. Misulod si Zero dito sa Babylonia sa 536 BC sa ilang history. Kay 530 ipatay ni Dario si Belsasar na anak ni Nabucodonosor. Pagka 536 diri misulod si Zero gisulat ay ang sugo nga papauli og kadtong mga Hudiyo dito sa Jerusalem. Apart ni kapag makatog 79 years, ay dahil na tukod pag-usap ang templo. Ditukod nila ni Zorobabel, ni Esdras, ni Nehemias, o ni Joshua. Mao nga 457 do natukod. Giyon kaya, busa ipaloy sabta sa pagkula sa sugo. Sa pagpayuli o pagtukod sa Jerusalem, nanos ang natukod 457. Ang prinsipe, mapito ka semana. Ang mapito na kasimana ng mga 49 years na adi-ay nanukad sa pagtukod sa pagpayuli sa Jerusalem. Ano sa natukod na uli ang Jerusalem? 457. Kung maani ka ng uno sa 49 years na mapito ka semana. Kung sa rin mapito ka semana, kaling mapito ka semana, pahulay kini nga gihatag sa Dios sa mga Israelitas. Mao nga duna dayoy kay kung atong masahon sa Levitico 25:8 ngadto sa 10. Ingon na mag-isip ka o pito ka mga pagpahulay nga mga tuig. Mapito bilwa ang pito ka mga pagpahulay nga mga tuig alang kaninyo ug ang maong ang mapito ka tuig. Maingon sa kapatan kung siyang katuloy. 49 years. Pahulay na ini. Di ka na rin tuwigan, di ba pahulay? Yuta mo di ba pahulay? Kaya
mga yuta. Kaya di patungkod pa ang templo. Kita pa nga nila tungkod ka itong templo. Mga nga, sumala sa kasulatan, ang nasulat niya, 46 years na sumala sa Juan 2, 21, na 46 katuig itungkod ang templo, pero ang tinoon, 49 years na naitulog katuig na nagikan sa 457. Mga maduna na ikakaliman katuig, nagkatagal sila kagawasan, imantala ang kagawasan sa ikapito ka bulan pagpunaw sa trumpita, tungod kay gikan aning panahon na 49 aning ang ikasigpinta katuig, na human naman ang templo ani sa aning niya ang ika-49. Pagka ika-50 years, gawas mo na sila, human naman templo, ipapaulin nila sila sa ilang kansa-kansa ng mga yun. Sa ilang kansa-kansa ng mga bahay. Mga 49 years, atong isipon sa pagkikan sa 457. Positive sign. Positive ni siyang 49. Kaya may sign. In any number without sign is always positive. Ang 457, negative. Ang rules algebra din nun, to add two numbers having a like sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Mga answer ani 408. 408 nga negatibo. Ang ika-49 years. Mao nga ang hinakulita ko sa sunod ng istorya, kanumano buha kasimana tupuron pinipag-usap, magwala ito. Tupuron pinipag-usap, bisan sa masamok ng mga panahon. Ang kanumano buha kasimana, 434, nagyan ka na, tupuron pag-usap. Mga mga ika-434, 26 AD. Na naman, kani siya positive ang atong sabrahin. Ang atong minuin negative. Mga to add two numbers having a like sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. 14 minus 26. Kung na lang siya kay Limarong Taguan. Break down to, the answer is 26 positive. Muna ito 26 AD. Ani ka ng pagtukod pag-usap na ang maukat ng mutungkod anak mo si Kristo, restore. Yan ang gobyerno sa Diyos. 26 AD, ani ang pagtukod pag-usap. Di like 33 AD. Sa'yo pag-ilagin mo na nagtukod si Kristo, 33 AD. Nagtukod si Kristo, nagsugod siya sa pagtukod sa iglesia, na mo ka ng Christianity, na mo ka ng katawan niya, 26 AD, na dili siya human sa bautismo. Di bautismuan sa di Juan na Bautista sa sumba sa obran sa 26 AD. 40 days and 40 kaadlaw, 40 kagabi nagpasting siya. Di kanya nilakaw dahil siya, nangita dahil siya sa mga sugod sa pangita sa Lusig Pag-Apostolis. Mo na pagsugod niya human sa bautismo. Kaya sumala sa 4:17 sa Matthew, mo may pagsugod niya. Ato ko nung masawa. 4:17 sa Matthew. Gingon niya rin. Kumana ni sa bautismo, nangita na siya mga tinunan. Gingon niya rin. Sukad niya itong higayuna si Jesus, nisugod sa pagwali, na nag-ingol, pag-inulsog ka mo, kaya ang nariyan sa langit hadol na. Kumana ni sa bautismo, nakita na niya ni si Pedro o si Andres, nagsugod na siya sa pagpangitan sa mga apostolis. Sa 12 kamatinunan niya. 26 AD, uman sa bautismo, layo pa ng 33 AD, kaya ang pagtukod ni Kristo, sumala dito, purong pag-usap, ang sukod, 434 years man. Unya, ang ika-434, gikan sa 426 AD man yun. Dili na ang pagtukod, dili 33 AD. Sa'yo pila 33 AD. Kaya dapat sila na 33 AD, gilansang si Kristo, unya man sa pagkapanaw, 40 days naman. Asa may tukod ni simbahan niya.
makatungkol ba sa isipahan? Upan siya mga apostolis nga nagtagot-tagot naman ito. Mahadlok naman mo gawas. Mao nga, sunod ana, ngayon sulod sa usa ka semana. Ang sa usa ka semana, magapamatod siya sa libon nga tugol, uban sa dagan, sulod sa usa ka semana. 7 years sa iyang pagsangyaw sa gingharian o kingdom of Christ. Mao nga gikan sa 26 AD. Muisip kag 7 years, ang answer 33 AD. 33 AD. Ang minidayon siya, gilansang, pero sawak pa sa ilansang, ingon dire siya, yung tawag niya sa unang adlaw sa pista sa tinapay na way libadura. Ingon siya, aning pizza 15 alas 7 sa gabi, unang adlaw sa pista, bulan sa abil 33 AD, sumara sa atong husay. Ingon siya, sultihan ko kamo nga, ikan karon, dili na ako ngayon kapusa, may indikan sa mga sa paras. Hangtod ngayon magayon ako sa kampong ini, uban ka ninyo dito sa gingharian sa akong amahan. Kadto diay panahon na naitabo kadto sa tuig 33 AD, bulan sa abil, pizza 15 sa alas 7 sa gabi. Kini isugtuan nila. Kaya mo kayo mabasa litra po litra. Ilang pangitaon? Litra po litra na. Asa mabasa litra po litra. Umunang tuiga, mong bulana, mong pisa. Wala yung tayo mabasa ni. Litra po litra. Pero kung ako sumala sa computation, nakita na to, napamatulan na 33 AD. Kung bulan to sa abil, kaya pistaha sa ulugon, sa unang bulan, mga bulan sa abil. Pizza 15. Sumara unang adlaw sa pista, milingkod siya sa pagkasausong na. Unang adlaw, milingkod siya, uban siya matulungan, kung dito siya mingon na, dili na siya mingon pag-usap, kung gikan sa bunga sa paras, ang tun na mag-inom ako sa bangko niya, uban ka ninyo sa tupa, mubalik niya ito. Uban siya mga dosi, ang pag-inom niya gikan sa bunga sa paras. Maulay na kinahanglan na atong masayran unsa tong tuiga, unsang bulana, unsang pitsaha, unsang adlaw o unsang orasa para may bawa nato ng benepisyon. Kaya ang ingon niya, ang mamao kaniadto, mga uma. Kung ang mahimo kaniadto pag-ingon uma, walay mo kang bagos, ilalong sa adlaw. Ang mamao kaniadto, mamao uma. No? Ano sa ito? 33 AD, bulan sa abi. Pizza 15 sa alas 7 sa gabi. Bawalin. Ang adlaw utak na kanang pagbalik niya, may tabong kausap aning bulana, aning pizzaha, aning orasa. Pero ang tuig, dili na 33 AD. Doon na naman, di man pwede mag-undo ng 33 AD, kasi sunod ay 34 naman. Di man ako balik ng 33 AD. Continue mga pag-isip sa mga tuig. Mao nga ako na yun eh, pangitaon, halos aming tuiga, sumala sa support niyatag sa Diyos. Ako naman yung nasairan, ang tuig, bulang adlaw pizza. Ako na po tanaw, kung halos ani, bumalik. Kung asa, bumalik. Sumala yan ang inon kung pili sa bago uban kanyo dito sa gingharian sa akong mga. Una sa tanan, aron masayo taasa na may tabo. Gingharian, may atong may tao, kung asa na. Ang gingharian sa Diyos sumala ni Kristo, gibalhin sa usang kanason. Ano siya, dinun si Kristo, busa, sultihan ko kamo, ng gingharian sa Diyos, kingdom of Christ. Kingdom of Christ. Pagakuhaon, gikan ka ninyo o ihatag ngadto sa usang kanason nga magapamuna sa mga bunang nila. No? Sa ato pa, kay mo ilong siya pag-usap, dito man sa gingharian. Sa Diyos. Unya, kaya gingharian sa Diyos, wala naman